Ang ilang gihimo dito sila nagapadayon sa unsaang unodnon nga mga binuhatan. Gainom, gakaon, gapangasawa kan gitawag way limit ang ilang unodnon nga mga pagpatuyang. Bali, unsa na jud ta sa last days, Pastor? Asa na ta dapit sa last days, Pastor? Naana ta sa kuan kanang gitawag og time nga ang mga ilhanan magakatuban na gyud unya ang gihatag ni Christ tong ilhanan sa panahon ni Noah nga ang mga tao wala nanumbaling sa mensahe nga ikan kang Noah nga ipahatag sa Dios unya ikaduha dito gid sila nagatutok sa gitawag og mga kaibog sa ilang kaugalingon sama sa katong mga pagkaon lang, mga pag-inom lang, tapos pagpangasawa. So kana pagpangasawa o kanang gitawag og ang mga babae na nagpamana. Pero ang kuan ko diha nang ilang pagpangasawa dili gitawag og iya sa Ginoo nga sistema. Ngano man? Kaya ang ilang pagpangasawa dili gitawag og barog sila sa mga sagrado nga pagpangasawa o legal nga pagpangasawa kay sa ila na nagpangasawa o dugang pagpangasawa at pasabot gabuot sila og pangasawa nga dili pamaagi sa Ginoo. So kana mao po nahitabo ron. Ang mga tao ron kung tan-aw nimo ang uban nanay asawa bisan pa gani legal pero magdugang pa sila illegal nga asawa. Unya sa ilang dugang nga kana mga kabit mo na siya. Subot pasabot kana siya nahitabo na sa adlaw ni Noah. Ang karon repetition na pero ang original ana nga nagkahitabo sa Noah. So kung nagkahitabo na karon bot pasabot nga ang gisulti ni Christ nga sama sa adlaw ni Noah ang mga panghitabo kanto mahitabo karon. So mo na ingon ni Christ nga mo na ilhanan nga duol na ta sa ulahing kapanahon o doon sa paghukom sa Ginoo. So, akong ipadayon, kung ato karon nga panid-an ang kinabuhi sa makataon sa palibot, nga nagapatuyan siya sa pagpangasawa nga murag pagsunod sa ilang unodnon nga tinguha, kanang gitawag lust of the flesh. So, dili na nato na mahimong mapugngan kay influensya na sa spirito nga mao po nagapanglihok nga espiritu sa panahon ni Noah. So mahitabo diha buhaton nila na kay nga naman tungod kay mao po nang ginabuhat kani adto murang gitawag the spirit before the same spirit that is now working in the people today. So di na ta makahimo sa pagpugong pa nato kay katumana na ang ato lang mauni kinahanglan kay nakahibaluta nga naa na ang signs of the last days dili ta mo pareho sa ilang kapanahonan nga isultihan sila nga magbuhat og arka para mauto ilang kaluwasan. Pagkahuman musulod sa arka para nga inigdjudge sa Ginoo, safety sila dili sa mahinukman. Pero ang giingon sa Biblia, dili sila naminaw. Wala sila naminaw sa mga pulong gikan kang Noah nga gikan pagid sa Ginoo. Ang ilang gihimo dito sila nagapadayon sa unsaang unodnon nga mga binuhatan. Gainom, gakaon, gapangasawa kan gitawag way limit ang ilang unodnon nga mga pagpatuyang. Nahitabo sa pag-judge sa Ginoo wala isa sa ilang nabilin. Kadtong mga naminaw si Noah kay naminaw siya ibuhat pagid niya unsay kabuton sa Ginoo uban ang iyang mga anak. So tanan sila nga naminaw mao ay gitagaan sa Ginoo pabor. Nakasulod sila sa gitawag arka sa kaluwasan unya na nakagawa sila sa paghukom sa Ginoo. So, para sa mga tao karon, sa ato karon, no po na apil ta sa mga maminaw, sama kang Noah, para mahigaw sa niya. Apil po ta sa mga mabuhat sa atong kaluwasan. Ang kaluwasan nato dili nato trabahoon. Ang pagbuhat nato mao lang nga atong ilhon si Kristo, nga atong manluluwas, dawaton siya, tapos atong ipadayon ang pagkinabuhi sama sa kinabuhi niya. Kung buhaton na ito na, yung pang Biblia, sa panahon mabalik si Christ, wa siya lain nga word nga isulti sa tuwa kung dili
welcome nga to sa gitawag og bridegrooms nga kanang room, unya mo enjoy ta sa gitawag og atong gitawag og marriage supper of the Lamb. Ang marriage supper of the Lamb bot pasabot ang gitawag fiesta sa paglipay-lipay uban kang Kristo, uban ang tanan nga mga nahimong anak sa Dios. So mo na siya. So mga igsuon, kung ato nang buhaton, blessed ta kay ano man kana mao ang atong gitawag og work as a preparation. Kung nag-work ta as a preparation, di ta ma-surprise. Pagbalik sa Ginoo, makaingon lang kita nga, Lord, salamat nga wala gid ay masayang ang akong tanan nga mga pagpaningkamot. Kay ngano man, ang pagsunod nako sa gisulti sa imong pulong, ang imo di ay gipromise sa ako gikan sa imong pulong, may katumanan o mahitaboon niya unya sa amo pagyud nimo ipabor kay kami man ang nagbuhat sa imong mga gisugo gikan sa imong buhi nga pulong. So para sa mga igsuon nga makadong nga mensahe, ayaw ninyo i neglect kini klase nga challenge. Dawatan ninyo, ikinabuhi ninyo, kay blessed kamo, blessed ta kung magkinabuhi niini. Pagbalik sa Ginoo, welcome ang word nga tumadungog. Dili kadtong ingon nga I know you not. Asa makita na Mateo 7:21. Asa man kita welcome sa Mateo kapitulo 25. Matud pa diha, welcome you my sheep and inherit the kingdom of God prepared for you. So blessed we are. O blessed are we sa pagbay sa Ginoo nga nakapreparata kay ato tong mga promises sa Ginoo. God bless us all.